Good morning guys. Muna ako mga kauban, mga ligo mig sapa ron. Pero lahi kay ligog sapa kay murag tunog man ang ibabaw. Pag muulan dili ko maligog sapa, sa ulan na lang ko. Ambak-ambak ka ba niya? Wala mga Kasi ko pareha sa una ay bukat ba eh. Gamay-gamay ba ito to? Dahon man to sa kanitong saging sa unggoy. Ay katugay. Gidigan rin kanon ng ikchaw ba? Basta ikchaw. Wala na pormang color. throwback na po si Baloyloy. John Loyloy. Pangitan na eh, pero saan naman, nasugdan naman. Wow! Maraming cooker. Shout out Junjun. Junjun! Pansit ni John. Wala siya. Dili. Ang papel ang kahoy man. Ako nabalan sa bani kay bawog man sa baboy isa. Wala, ano ba ni mo nila nagpas? Ano ba ganito? Abaka ba? Ay, lahi mo ng abaka, lahi mo budning. Dili man sa pariya kasulid sa abaka. Ay. Mga baka kay makita sa mga wild. Mga siyang sagit sini kami sa unggoy. Lawa gatong ay mo nakita diyan? Nga ko lain ng color na kwan. Di mo atong dokumentary ay yawa ba? Limot ana ba tanawaan mo Netflix. Kung sikin sa tao nga makakuha og kana bitong kanang number 1 nga atong John. Okay. Number 1 nga ingredient sa kwarta nga papel, abaka. Kung sikin sa mga tao nga gakanig-kamot nga makakuha abaka. Pila pa nga dili makahud bata. Ala ba ganito para tayo. Alright, ready na may magbiyahe para ligog sapa. Alright. Jan Loy Coco it's me. Doy, papakitag duha-duha pangalan. Doy. Ada, gilat. Ya pangapato. Ay, siya mapas. Dili. Wala na daan mo motor. Diri man ko diri. Suma ni mo. Juan, mainit. Mainit. Tara, una mo. Christmas yawa. Do. 2000 kay biste. Oh? Ano ba yari? Wala ka na pirma dito. Pirma. Ay mo ba? Papirma ko, tambahan niyo ko nila yawa. Citizenan ka? Ha? Citizenan ka? Christmas, yati kang ginaog. Ano ko? Pagkawin klaro. Da pagka gusto na ko kalabay gitawag nilo. Balik ko ta sa mga gidagan. Ha? Dagan. Oh, dagan ko ibo ko jo. Tuntun po adas takpan. Ha? Kuwan ka? Tara, una mo. Una na mo. Ha? Wala ko kapon man. Ha? Wala lang ko. Balik ka ba? Once upon a younger year, when all our shadows disappeared, the animals inside came out to play. Went face to face with all our fears, learned our lessons through the tears, made memories we knew would never fade. One day my father, he told me, son, don't let it slip away. He took me in his arms, I heard him say, when you get older, your wild heart will live for younger days. Think of me if ever you're afraid. He said one day you'll leave this world behind, so live a life you will remember. My father told me when I was just a child, these are the nights that never die. My father told me.
a fire they can't put out. Carve your name into those shining stars. He said go venture far beyond the shores. Don't forsake this life of yours. I'll guide you home no matter where you are. One day my father, he told me, son, don't let it slip away. When I was just a kid, I heard him say, when you get older, your wild heart will live for younger days. Think of me if ever you're afraid. He said one day you'll leave this world behind, so live a life you will remember. My father told me when I was just a child, these are the nights that never die. My father told me. These are the nights that never die. My father told me. My father told me. iPod. Dili siya worth it. Dili siya worth it. Dili siya worth it. Dili siya worth it. Grabe ka issue. Matawa tong last na bubudol pa ito. Sa pasagpa ang iskabitse. Tanawa ang lechon. Ako mga sudan. Gikao na o bam-e. Asang uban. Ang ako ni kasi mentado na ba? Tudlan nag mga motor. Oh, kanang dia sa kwan. Eh ano kasi po kayo? Wala pa naman ko. Putol pa. Ligid mo bagay sa gamay nga kawan ako nga motor. Ilang pag masa kakastig magpadagan. Ay, mga balik lagi ko diri pohon, trend site yan ito rin. Ha? Trend site yan eh. Ano ka baluhan na ba? Hindi mo na trend site na. Trail site. Oh. Oh. Tong last time mo kami duha imong diaw, bulingit kami duha. Sayo sa morning. Tungkol sa balulig kaya niya. Kita ka sa vlog ba? Lamig kayo. Luwag ka more. Sige. Luwag pa. Luwag ka more. Pagay ang gas. Kuman. Dapat ipansit. Oh, sinaw ko. Sinaw ko. Dili dito na. Chok, dala sa ni Chok. Chok, dala sa ni Chok. Chok. Alalay lang sa ilalom. Kaya basin mahusno ba? Mahuhot ni noon eh. Hindi kaya masunod mo ko sa inyo agad. Okay. Bilang. Okay, laos pa. May maparkingan dito. Or pwede rin kung dyan na lang tao. Okay, may pa din mo kayo nakabantay. Oo. So, dini na lang. Di ba? Oh, ana. Ay, lagi lahos. Oh. Bato dyan. Dyan o, dyan. Narito na mapalitan niya. Nagpabutang mo kong tindahan diyan kuya. Wow! First time nag-upload. Tara. Mukat na yung time ko ba? Nanami sa kuan, bukid nga area.
isla. Alright. Baklay Gaming. Parang kailan lang. Ay na, parang kailan lang, tiniguang masaga. Walay putol-putol video, Junjun na. Pulikit, anig kat. Kasi gamitin mo ko. Wala ka direct. Ay, kain. Yes, bukid. Si ganira na sa sige padungog-dungog ilim nun. Wala hubog. Oh, gid siya. Pag dali ra sila ma-breeding. Para pag umalit dyan ba, wala mag-iniluga sa ikob. Dali ra pud sa ma-breeding. Ay okay, masulod din ito ba kay wala. Dili na magtabon-tabon ang ikog ba. Mo, amot lang mo muna mong kuan po dito sa pigire pod sa una. Ah, pura nga. Lamami ba? Yeah, balite. Balite. Nice, balite area. Sapa na dyan sa ubos. So wala pa yung pigiri dito sa unahan. Lami pa ligo-ligo din ng area. Eh, wala pa yung pigiri sa unahan. Yeah. Karaan ba ni sa mga baliti? Wala dyan. Bukid, bukid. Yun, sapa. Agay. So dito pa may paingon. Tagas ng kahoy sa wanaw pa na dia. Shout out sa mga nanglaba. Agoy! Huy! Huy! Alright, alright. Wait for me guys. Kalibunan. Kataga sa sagbot. Yun. Sana kita na ng kahoy. Oh. Sana kita na ng kahoy ba? Pero tisa o katong sa una. So na. Nakarating na rin. Ha! Na nag-breeding. Mga bagag naong. Mga bagag naong. Kuya, wag ko ganyan mag-breeding sa tubig yun mo.
vlog, men. Tuk. Lagi. Dalim. Yan sa bangsa ni. Ulit ako kay bato nungod. Ah, marabang kag dili nuno. Dati ba? Dili pa ka daw eh. Gotcha. Naigo. Isa. Ano mga nang bato nga? Isa. Tagilir. Ay. Marami ay. Sa printa na kung ano ba. Da. Lagi ko lagi kung naong da nabita. Lagi ko lang naong. Lagi marot tag tutungan ako niyan. May second touch. Magang. Dali na kamot. Ano yan rag sa pa ba para mukha og pansit. Ito yung guys babaw. Dai gakaulo pa man ang mga tao. Halika na pa. Kinatatakutan natin dyan. Limatok, 18 man. Diyan, may pilit si mong likod dyan. Yawa yun. Kada kay videoan dyan. Matanggar ako sa chinilas ay. Oy, kada videoan ay galangoy bitaw din eh. Bala ka dia, mahagbog. Bala ka dia. Dali ramit, bos. Baksa ka, baksa dia. Ato nakita. Ay pala wala itlog. Ay pala bira. No. Nakatay ka din. No, madinig. Nakambak na din. Wala pa. Ano ang magito sa una? Padaki na tayo niya. Ganda pa duming din. Ano? Ano ka magito ala? Ano ka magito sa una? Ba. Sinila si Pala. Tamay po Ranger tao na tong sinina ba yano? Ranger ba? Ya, pero daw wala naman ni. Kung tayo sa sinina, mao na nga po Ranger pag pink, pink ka. Ay mahimog ka. Pang throwback na man lang. Ito mo tata ko inaog ka ng musket. No, ba? Ano, siguro kung maligo ba, kamo na lang ba? Hindi. Yati. Ay, wala ba kami koy? Wala ba dito ka wala sa kampo. Dai ko sa galon no. Wala dia. Wala. Looks in the mix. Adok man gyud. Wow!
A few moments later. A few minutes later. Yun. Pauwi na kami. Let's go! Picture tayo nga kon. So, muna yung mong gikaliguan. Kilubog. Gilubog ang tubig tungod sa ilang kuan, lawas. Tungkol sa Shampal Junjun. Uli na mi. Imo, cellphone ganito na. Hi guys. Uli na ta? Tara na. Let's go. Bangkok tayo eh. Yung daladalag exit pass. So what's up mga ka-bird? Uwian na. Ang view. Thank you for watching my video. See you on my next vlog. Bye bye guys. Coco Bird signing out.